Kapit na ma-famous. Okay, alright. Naman na siya akong gibuhat dari like nangat anang handig baon niya. Takan pang sagbot ni akong baul. Muna'y ginatawag og Pogi Pamor. Dangerous dito kayo ba? Dangerous. Balik ta. Padayon pa, no? Ba't bila ka minutes na? 1. Adto ta sa YouTuber na kuan na hapit na ma-famous.